Posible na nga makapanag-iya og mga properties dinhi sa Pilipinas ang mga foreign investors. Kini human giaprubahan na gahapon sa House Committee on Constitutional Amendments ang kontrobersyal nga resolution nga moamenda sa mga economic provisions sa 1987 Constitution. Subay sa maong approval, butangan na og linyang unless otherwise provided by law ang bahin sa bag-ong konstitusyon, partikular ang Sections 2, 3, 7, 10 ug 11 sa Article 12 kun ang National Patrimony and Economy. Apil sab sa butangan sa maong linya ang Section 4 sa Article 14 kun Education, Science and Technology, Arts, Culture and Sports ug ang Section 11 sa Article 16 kun ang General Provisions. Ang resolusyon nakakuha og 24 kapag tugot samtang adunay duha nga misupak ug usa ang wala mobotar. Butyag ni Davao City Representative Mylene Garcia Albano kinsa mao'y nangulo sa maong meeting nga giandam na ang committee report aron ipresentar sa plenaryo alang sa second reading approval.